Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Nay, Enteng, nagbayag kan di tasangwanan ti Sarmeng. Agsagsagay sayak akit kita. Ay, ingkakit din. Tapno si kati umuna iti pila. Oray sakti maude. Umuna aklat tatasak ti kapitan. Ay, agpila kalata, uray kapitan ka. Ay, ay, Enteng, kalbumot tanday tatuktok mo. Manmanon ti buok mo. Ang nagbayag kang agsagaysay. Ay, huwag gayaman niya. Italaan nadlaw ko. Aman manuti buok kaon. Aldawan. Itaypay lang nga urayin na kanikwarog. Nay, busbusin na anak pa. Malipatan man ang tiag sapatos. Ay, huwag. Imbag tayong palagip mo. Nakabaybayan ka nga grupwat ang kay. Tagsagay sayak pa. Ay, nay. Nadakadwa tang agpaili Wen pare. Siyak, tagpara ta senior citizen. Apay ngayon lugan mo dahi ta-ata. Warag. Mapanakanwalaan ti pensyon na. Nagado dita pagluganan na. Laki din pare, aglugan kan. Tamapantayaw. Di kaya't akalugan ay, kit agbayad akmay. Winlatan! Marta ka patagman ni Warag. Paapura pare. Mala daw tayon. Anggal. Ag-drive ka kitay. Saan atila taltalyawam. Saan mo't nagpada na ito sapatos mo? Ano? Nalabaga di maysa. Nagising di maysa pare. Napay nga anggal. Jak nadnadlaw ka. Wanay, lakay ka talagan pare. Nagsubli tayo ta sukatam. Anya, ay naladaw tayo na. Sige, agsubli tayo. Ay, dala ko man nakikuy-kuyo ngayon. Salpag. May ramraman ako may ambala daw. Mangibabain ka. Imbagakmat kan ka, kita am ti isusuot mo a sapatos. Anay di ka kadal. Ay, kita am dayta. Nagsubli kayo adi na oras. Umay ko nga ron sukatan ti may sa asyos. Ay, darasam takababain ka ni pari badong amang uray kada kayo. Uy! Inton sumangpet ni badung ko, maray. Ay, adon ti kwartamay. Amok. Amaw, anapan na inalaja pensyon na. Amok. Duadakin ni Kapitan, nagkuyog da anapan. Amok. Na, amumot aminan. Katuan na, syakpay ti kunam. Amum amin, amapaspasamak dito'y barangay. No dagita banag, sika ti makaamaw. Ay, katuan Manipod dito tersinak. Makitak dagiti aglugan ken bumaba dita kalsada. Iso nga rod nagswerte da ito'y tersina, maray. Ket nakitak met itay nagsublay da kapitan. Nagsublida? Katuan, karaman ni Badung Mau. Na, apa yan nagsublida? Ay, adya ka mo Ada siguro nalipatan ni kapitan. Ay, unay mo't daytan. Amumot ni kapitanan, managlilipatan. Maray, apa yan nagsublay da kapitan? Ay, adda manun nalipatan nan kunakun ka. Ay, nalipatan na pangis tay sapatos na. Anya? Ay, jakman amaw. Ay, kastamot tan enteng ita. Kanayon apal palagipak sakbay apumanaw. Hanggang
Malipatan na mutlat ta. Malipatan na pa'y nga awan tsinelas na. Naay, una yan. Ay, kasta na mutan, maray. Manipod idinagbalin a senior citizen. Kuwaraw, ringam na ang kalmaw, nakaturaw. Well, agringkan. Nakadanon tayo dito'y pangalaan nyo iti pensyon nyo kinitata ba daw? Uray kalagurok mo't pare. Anya therapy din tayo dito. Damagan pa'y lain. Umay talaan di pensyon ta, pare. Unan niya. Ay, sus. Nalipatan madagos. Apay, awan maliplipatan. Napigsa pa'y laang ti memoryak, pare. Malagip ko pa'y. Ultimo di pa nagkup-kupyam kanyak ida school tayo. Tila manin malaglagi piyaw. Ingkay kit dinalaan ti pensyon nyaw. Ay, makaturturog ak pala. Maray, anya ti orasan? Hindi kan tumot nga min gumatang itirilong. Na, agdamdamag aklang iti oras, agungot ka na dagaws. Mamin anukat nga umay kaagdamag ditoy iti oras. Naminsan pa'y laang matiamaw. Naminsa nga pulaw ang nagdamag ka iti oras, maray. Naminsan nga pulaon. Wan, kita amlatan ti oras di tawol clock. Diyak nga rod makita. Imposible adi mo makita, maray. Makitam to pa'y di lako ka sardinas. Nga oray adayo, ngamday tawol clock. Ay, ayun kaya man niya. Oh, anya nga rod ita ti oras. Na, apay nga katawa ka. Maray, diyak nga rod amo akitaan ti oras. Anya, iti dayta, akinabakit mo. Ibagam latang aminan. Alas 4 raon iti malam, maray. Ha? Ay, sus. Manon nga oras nga gururay akin ni badong ko, maray. Apay, itam lang nga nadlaw ay ha. Apay nga, itawan da pa'y. Ay, sigurado nga tidog ti pila. No kasta. Nakipila da pa'y kin ni Kapitan. Katuan iso ngayon kan, tama nga no, dapay sa baling nga aramidam. Awan, maray. Urayak ni badong ko dito itersinam. Ay, unay muton. Apay, naumakan dito rupak, maray. Ay, dandanen. Bayam, tainton maala ni badong ko jay pensyon na. Bayadan na amin nga utang may dito itersinam. Sigurado ka? Wan, uray po utam ti kunak, maray. Oh, sige. Aguray kalatang arod dito itersina. Nagado tinakapila. Ay, Magan-anos ka, pare. dito itapay udimit anak kipila. Kasta talaga, pare. Diyak makaanos. Relax ka lang, kadi pare. Taadumot lang, di pada ta senyor ang nakapila. Apay, pare. Kasla da pampanunutan ba? Ay talagang agpampanunutak. Mala, panunutan, pare. Ang madayupay lang, tipila. Kapitan, apay kitten. Adyak umuna itipila. Ay, urayan, pare. Urayan, tipila. Kababay na makisingit ka rita. Kita ko raw. Imunan ni uncle mo itipila. Ay, wine. Isi kaya. Ang naigdak na siya ti kapitan. Nay, iwalin nan dagiti muna nakapila. Ay, ingkanawain ko raw. Ay, wine. Sige. Hoy, angkain. Angkain. Di nakanawa ay tasyak ti kapitan. Siyak ti rumpang nga umuna itipila. Kababaing. Ado ti imun unang amitisi ka. Eh, sanda kapitan da kita. Iso asyak ti umuna. Apay anarabyan ka ba daw? Ay na, nagatidog tipila tuya. Apay ngay nasapsap ang nagawid ni Kapitan. Wain ta nakiinagaw itipila. Impilit na nga iso kano ti umuna, takapitan. Na, unay mo taytan. Awan babay nakidiya. Di nala urayan na dumanon tipila kingkwana. Kasta aya. Wain, iso ama dito, ugali na dayta kapitan. Di na kayat ti agpila. Di kayat na, isaw ti umuna. Enteng, naalam mo, jay pensyon mo? Una.
Kat? Inaalakon. Anya ti sumarunaw? Ay naalak nga rodan. Di ka pa'y lamang rek na. Ti kayat asawan ni Antay. Itatanaala mo ti pensyon mo. Ikam ni Antay. Ay, agyaman na kwarog. Ah. Tada ka anang ipalawag. Nuwan niya. Oh. Um, Ikan na kun Adoy. Data. Umanay nga rod da ito isang agasop nga igatang itinaimas asidaam. Nayuna, mangkal. Dati manit. Na, apay aya ngayon inutom nga itad kanyak. Itad mo ka no amin. Anya? Wala, tasyak ti gumatang iti amin nakasapulan dito'y balay. Itad mo nga minan, angkal. Awanan ti pag-chicks ko. Heh, alaak aminan. Ha, checks gayam Ha? Iti na ita kinalakay mo. Mapanunot mo pala ang tag-checks. Salbag Ay, ka. Daytang. Kabadaw, kunani tuyang mo anapigsapay lang ka no ti memoryam. Pudno, maray. Adupay ka no, dagiti malagip mo. Pudno dayta, maray. Kat, awan ka di malagip mo. Ha? Ay, ada, maray. Malagip ka, di ubing kami pa'y kanintay. Agkinkin-namat kami, dito'y kabildatan. Jay utang yaw, ti kunak. Anya? Kunani marituyang abayadam ka no. Adaya. Ay unay matdaitan. Ay, aguray ka, maray. Talagi pagmanday tayo, bagbagam nga utang. Mala, inakon, maray. Nanay, papanam ngay. Mapan ko lagi pa ni Jay Balay May. Apay, masapol nga umadayo ka. Wine, tapno makapagpanunutak ka na yung bag. Nay, kunak man no naggapo ka ije tersina ni Marikwanang, Wine, nagapuak ijay. nagbayad kan? Anya ti bayadak? Di utang ta Ay, awan malagip ko tuya. Aha, di ka man nagsasawi ti kasta ba daw? Ha? Awan nga rod malagip ka. Agsubli ka ije tersina na. Anya? Nagawid ak nga rodin, pagsublyan nakmanay. Agsubli ka, tamapan ka agbayad. Awan nga rod malagip ko abayadak. Di nak ibabain ba daw? Taimbagak kin ni Marikwanang agbayad ka. Isong agsubli ka. Ha? No sana ngay agbayad. Kaya't mo ti mapangor iti 2 por 2. Ay, sus. Apay nga, itadamod gayam di talikudam day tapangaw. Una. Oh, agsubli ka. Kating ka agbayad. Winain, mapanakaw. Ha? Rason mula nalipatam. Sigay, darasaw, ingkan. Wine! Hey, kunak ano makalusot di pambarkaw. Aguray ka, kabadong, takwintag, di utang yaw. Wine, sige lang maray. Ay na, kababain matkin ka. Iso nga umaya ko Ay, nagbayad. sak man pa iti umuna. Na. Nay, si kamod gayam paray. Ay, gumata nga. Iso nga, una enda. Imo na nga ni kabadong, kapitan. Uray pa muna. Sakte kapitan. Kasta man ang tinaramid mo dyan ili paray. Aramidam man dituyay. Simple. Kapitan, sursurwam, ti makipila. Uray kapitanak. Uray kapitan ka. Agpila ka latta, kapitan. Napanan ti disiplinam kas kapitan. Ay, kapitan! Makipila ka. Uray na nga to ti saad mo, dita barangay mo. Surwam latta ti makipila. Takas ta ti tao, nga da disiplina na. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.